Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, padayon sa tuwang topiko atau hari di mana. Kembali irikam sa nato atau makuha atau hari di mana atau naiskutan atau hari di mana bayan sa klase sa mga tubig. So, ato nang naklaro sa inyo nga ang tanatubig nga itong naiskutan atong hari di mana katutanan limpyo. Pwede ka ito siya igamiton sa paglimpyo, pagkaligo, o gamiton sa ito ang pagkaon, ito pagluto, labi na niya sa ito ang paglusyon, pagabdas. So makato, so natin ang mga nahisikutan ng mga dalil. So kato ng mga dalil na pamatuon ito nga limpyo kato mga tubig, katong klase ng mga tubig na itong nahisikutan. So wala magduwa-duwa o dili na magduwa-duwa nga magamit ato ng mga tubig. So padayon sa tuwang topiko, ang atong topiko kawang mag-iuna bahin sa ginatawag na suor. Ang suor, mga pagkaon o mga galamiton, labi na sa pagkaon ka ng wala mahurot, wala katiwas. Halimbawa sa pagkaon o ninom kang tubig, ang tubig na nahibilin niya, mo na ginatawag na suor. O pagkaon nga nahibilin ng pagkaon, o katawag ginatawag na suor. O usang ang pagkat mga gamit nga nagamit na. Una, taharatu su'ril muslim. Liqawlihi sallallahu alaihi wasallam, innal muslim la yanjus. Kung pasabot, ang mga naibilin sa ginatawag na nagamit sa tao ng Muslim. Mga naibilin o sobra sa nagamit sa tao ng Muslim. Plus ang tubig na iyang iimnan, kung yan naibilin, pwede tunin mo siya imnon. O pagkaon nga na siya na nakaan, kanya wala niya natiwas, niya gusto ni mo kaon, so kato siya limpyo, dili ito siya hugaw, dili siya najis. Sa hadith sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal muslim la yanjus. Sa kamaturan, ang tao ng Muslim, dili mahugaw, dili siya mahugaw. Ikan sa ilaway, sa iyang mga gigumitan, sa iyang mga ipanggamit, dili siya makonsider na najis. Dili siya makonsider na najis. So sa atong panahon karon, ang ato ang sakit, labi na ka ng mainong tagtubig, nahin na kaoras sa tuwang na isukon ng Muslim, gamit sa baso niya, nainom siya tubig, unya wala niya matiwas, ang atong ginamot, atong ginayamo. Kaya nagtuo ta ang uban, nagtuo siya, nahubaw daw to. Kanang lunan siya. Pero ang kamaturan, limpyo ang mga pagkaon o ilimnon nga wala natiwas sa tao ng Muslim. Ikadua, taharatu su'ril junub. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يخالط أهله في حالة الجنابة أكلا وشربا ولم ينقل تحفظه من ذلك. Ay, buat pasabot, ang tao nga junub. Perasaan ang tao nga nag-wet dream. O perasaan ng lalaki o babae nga di ka nagigilawa sa kasawa o panak o babae nga giregla. So, ang ilang gigamit nga butang limpyo, ang ilang gikanan limpyo, ang ilang giimnan limpyo. Kaya Nabi Muhammad SAW, makihalubilo siya sa iyang mga asawa. Nakihalubilo siya sa iyang mga asawa sa time na naa sila sa regla. So, iubanan sila sa Nabi Muhammad SAW sa pagkaon, sa pag-inom, sa pagdulog sa higdanan. Dili parehas sa mga gibuhat sa mga Hudyo sa unang panahon o hangtod pagkaon. Ang Hudyo basta ang babae na sa ilahang kabuana o girigla, ilahang ginapagawa sa ilahang balay.
Dili nila paubanon sa ilang pagkaon, kumukaon sila sa lamisa, dili nila paubanon. Naa sila yung exclusive nga gamit para sa ilang kananan. Naa sila sa sariling baso, naa sila sa sariling plato, kutsara, tinidor, anak. Kunya wala nila ginapasulod sa balay. Samtang naa pa sila sa regla. According sa history, murang hayop ang babae sa lahat basta nasa regla. Murang hayop ginalawgan lang sa gawas. Tarawa, imagine niyo, ginalawgan, ginaitsahan lang ang pagkaon. Kaya nagtuwang hudyo nga ang babae na nasa regla ugaw. Pero ang Islam, ang parang sa Islam, dili sila ugaw. Limpyo sila. Ang ilang giluto, pwede natong katong. Ang ilang gigunitan, pwede natong gunitan. Ang ilang gigamit, pwede po natong gamiton. Gani na sa unang panahon, sa itong mga katigwangan, once ang babae nasa regla, labi na sa bulan sa Ramadan, wala nila ginapaluto. Di daw pwede ang babaeng girigla magluto para sa taong nagpuasa. Mauna ang ilang mga tinuhuan sa una. Pero sa Islam, wala ka na sa tudlo sa Islam. Limpyo sila. Dili sila mahugaw. Mauna ang sitwasyon sa Islam. So limpyo sila. Ikatulog, suro al-haqir liqawli Aisha radhiyallahu anha kuntu ashrab wa ana ha'id thumma unawilu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fayad'u fahu ala mawdi'i fi. Pasabot sa suro sa ha'id sa mga babaeng girigla, limpyo ang ilang gigamit o ang ilang mga gipansuot. Kung nasa sila gikanan, pwede kanon sa para ang nahibilin. Kung nasa sila sobra sa ilang giimnan, pwede inon sa lalaki ang ilang giimnan. O kung naman sila gigamit na butang, o kanang ginatawag nato sinina, pwede pagkamiton siya ang bana. According ni Aisha radhiyallahu anha, nagsulti siya, kuntu ashrab wa ana haid. Nagainom ko tubig samantala na ako sa regla. Summa unawilahu nabi. Pagkaman katumbaso nga naay tubig, ginapainom nato sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buto sabot, usalang kabaso ang aming gigamit. Fayada fahu ala mawdi'i fi. Dito nagainom ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung asa ko naginom dapit. Kung asa naginom ang Aisha, dito po moinom ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung asa rapit nakabutang ang iyang nabi nasa rapit, dito po moinom ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, sign nga limpyo ang laway sa babaeng girigla. Limpyo ang baso, limpyo ang gamit, limpyo ang mga utensils na gigamit sa mga babaeng girigla. Dili sila ugaw. Wa taharatu suqril kafir mu'min. Kalimpyo sa nagamit o nahibilin sa mga kafir. Dili sila ugaw. Sa unang panahon, ang ato mga lolo, takawa, ang ato mga lolo, unsa katong gigamit sa mga kafir sa una, ilang ginahugasan kay bubo daw sila. Ultimo gani, bangko na ilang ginikuran, ginahugasan. Tarawan ninyo inanan ka istrikto ang atong mga lolo sa una. Kahit tungod wala sila kahibalo sa malahot. Kung unsa ang tudlo sa Islam. Nara sila ay nakaprepare, nakaandam-daan na gamit exclusive sa mga non-Muslim. Sa una, pagbinisitahan naman sa una, ang atong mga lolo ng mga Muslim, ginabisita sa mga non-Muslim na sila mga amigo. Unya, once mo bisita, nari sila iandam-daan ng mga plato, kutsara, baso, tanang, exclusive lang sila. Sila lang ang nagagamit nato, wala nila ginagamit. Pero sa Islam, limpyo ang ilang mga ginamit. Limpyo. Kung uso man ang ilang ginabang suot, pwede po nato suot. Kaya kung magsulti na karoon, nga hugaw ang ilang mga ginamit, hugaw ang ilang mga binuhat, dili ta pwede palit ang mga t-shirt o pantalon sa mall.
Dili ta pwede mo palit o plato, kutsara, baso, kutsilyo sa mga inchik. Dili ta pwede mo palit o isda, pagkaon, bugas, tubig sa mga non-Muslim nga namaligyan. Kung karon nato ang atong sitwasyon, halos tanan na maligyan, halos tanan na nag-iyaw mga pabrika, halos tanan na nag-iyaw mga mall, mga establishmento, mga non-Muslim. So, sa may buhaton nato kung araw ni, o sa may buhaton nato kung hugaw ni. So, talatanig dahon diyan. So, dili po pwede. So, klaro tayo misulti sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Klaro ang tudlo sa Islam. Dili sila ko andali. Itong Gazwa to Khaybar. Sa kinig bunod between sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga Nasara, mga Christian. Ang Khaybar, sa ating kapangalan sa lugar, outside sa Madina. Kung dili ko masayo. Outside sa Madina. So, giuyas-uyas ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, nag-declare ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sulungon sila. So, pag-declare sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sulungon sila, nakapangandam ang mga non-Muslim sa Khaybar. Niisipan pa sila bago panikabot ang Nabi o ang mga sahabat. Sila na mismo ang ningguwa sa ilang mga panimalay. Pagkawas nila, nalibat sila, pag-abot sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakaktan. So, nag-declare ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang tanan mga butang o mga gamit na gipabili sa mga non-Muslim, pwede ka itong pagpaon. So, gikuha sa mga sahabat ang ilang mga gamiton. Gamit pagluto, gamit pagkaon, mga panapton gikuha. Pero bisan usa ka order sa Nabi nga limpyuhan, wala ka order ang Nabi. Nagpamatuon lang na ang mga gamit nga gigamit sa mga non-Muslim, limpyo para sa mga Muslim. Dili na kinahanglan panglabahan, dili na kinahanglan pagatugnuran o yuta, dili na kinahanglan humulan pag pinakadlaw, dili. Limpyo na siya. Mao ito gisulti nato na kung ang mga gamit nga gigamit sa mga kufar non-Muslim hugaw, dili ta mapalit ng t-shirt o pantalon sa amon. Dili ta pwede mapalit ng mga plato, baso, kutsara sa mga inchik. Hugaw man. Pero sa Islam, limpyo ka ito. Dili siya hugaw. Pwede na ito siyang gamiton. Anytime, anywhere, bisang pag-dili na hugasan. Except kung nakita mo nga itilapan o ilog niya hugaw, so normal na imo na siyang pagalimpiyuhan. Inana ang parang sa Islam. Wa amma qawluhu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal musyrikuuna najas. Naay nagsulti uban nga isulat to mga Muslim. Nga kung ang mga non-Muslim kung pwede na ito gamitin ang ilang mga gamit na hindi panggamit, kung pwede na ito gamitin ang mga baso, plato, mga sinina nilang ipanggamit, kung sa manat ang masulti na ito sa aya nga, ya ayyuhalladhina amanu innamal musyrikuuna najas. Kung kamo ng mga manunood, ang mga musyrik najas. Gusto may najas? Hugaw kaayo. Kung sa may masulti na ito, wala nag-conflict ang ayat o ang gibuhat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sila nag-conflict, wala nag-contradict. Ang Nabi nagsulti nga ang mga ginamit sa mga kufar non-Muslim or disbeliever, limpyo nga naaya nagsulti clear nga ang mga musyrik, mga disbelievers najas, hugaw sila. According sa tafsir, ang good pasabog sa najas diya ma'nawiyya ay interior pangsulod. Ang ilang kasing-kasing najis kay disbelievers sila. Mo ito ang nakahugaw sila. Ito ang mga disbelievers, dili sila pwede paguliton o purely Quran na Arabic. Dili sila pwede paguliton. Pero kung translated, pwede.
Pero ang ilang mga gamit, pwede na ito gamiton. Ang ilang kutsara, pwede na ito gamiton. Ilang baso, pwede na ito gamiton. Ang ilang mga sinina ng ibang suot, pwede na ito gamiton. Itong hugaw pa lang, dili punta pwede sa Muslim ang maligya o ukay-ukay. O dili po pwede sa Muslim ang mupalit sa ukay-ukay. Ay hugaw man. So dili ka na ang buot pasahod sa ayah. So ang nakahugaw sila, ang nakajis sa ila, tungod kay disbeliever sila. Ang ilang mga kasing-kasing ng hugaw. So aron malibyuhan ka ito, mag-shahada sila. Musulod sila sa Islam. Muna ang bugtong solusyon sa ila. Sunod, taharatu su'ru ma yu'kal lahmuhu. Kalimpyo sa laway o sa kikilapan sa hayop nga makaon ang karne. Kamil, baka, karabaw, manok, kanding, karnero. Muna ang ilalim ng mga hayop diri sa tuwa. So, ang tanang butang nga kikilapan nila, limpyo ka ito. Di na kinahanglan pang pagkatuluran. Pero normal, tungkol kay sensitibo man na pagkatao, so normal nga ato yung pagkalimpyo. Pero, di siya najis. Mga itong isulti na ito, diferensya ang wasfun wa najisun. Wasfun, anong hugaw lang. Slight lang na hugaw. Sa mga laway, sipon, ang tawag ka na wasfun. Once najis, kanang severe liquid na hugaw kayo, na kinahanglan mo siyang pagalaman. Sa mga tae, ihi. Sa mga kinatawag na najis. Pero ang mga suot, mga gipantilapan o ginamit sa mga hayop na makaon ng karne, limpyo. Limpyo na siya. Bisan gani ang imong pantalon nga gisaghiran sa hayop nga makaon ng karne, pwede nimo gamiton pang sampayan. Dili na kinahanglan nga maulit magbalay nga imong panglaban. Dili na para sa baboy o iro. Kinahanglan gid nga imong pagalaban. Pero ang mga karne, mga hayop nga makaon ng karne, limpyo sila. Bisan pag gisaghiran ka, ginilapan ka, Di siya ma-consider na najis. Kung ginakaon yan hindi mo, so baka lang isaghiran lang ka. So muna ang hukom niya. Sunod, taharatu su'ril hirra. Kalimpyo siya, ginamit o titilapan, isaghiran sa iring. Ang iring limpyo. Tilapan ka sa iring, limpyo yung laway. Ang baso na yung kitilapan, ang plato na yung ikanan, limpyo na siya. Dili na, ang ilang laway, dili najis, ang ilang lawas, dili najis. Limpyo sila. Wala kayo bangkil. Walang problema na. Walang problema ng bangkil niya. Kaya sa talang hayop nga naay bangkil, ang iring lang ang giatagan exemption sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako rin sa hadith, ipangutana ang Nabi sa iring. Innaha laysat binajis. Klaro. Innaha minat tawafin alaikum wa tawafat. Innaha laysat binajis. Clear kayo. Sa kamatuuran ang iring dili siya najis. Nga naman, innaha minat tawafin alaikum wa tawafat. Kaya ang iring daw, maamo. Magsigduhol sa inyo ha. Buat pasabot tawaf ka lang, maglagaw ka magsigduhol siya mong tiil. Mga sige-sagid. So muna ang nakadiferensya sa iring sa iro. Sa tanang naay bangkil, ang iring lang ang yatagang exemption sa nabi. Dili najis ang iring. Bisang parong nakapagsambayan, nag-abdas na ka, ninggatos kay iring, ibit-bit ni mga iring, no problem. Wala yung problema. Dili mahugawan, dili manajisan, ang imong silingan. Bisag pagtilapan ka sa iring. Mauna ang hukom niya. Sunod, taharatu su'ril bagal wal himar was siba' wa jawarih at-tayr. Kalimpyo daw sa mga katong bigal, katong himar, katong mga zebra, wal bigal, katong hayop nga pony, katong mix daw sa kabayo o
donkey. Ito yung tawag ng mineral. O sibak, mga hayop na may mga pangkil. Tanong yung pwede rin. Wal jawaret at mga langgam na kukulit silang kuko. So limpyo daw ang ilang mga suot. Ilang mga laway, limpyo. Dili siya najis. So mo ito ang ginatawag na suot. Suot. Mut pasabot diri sa tuwa at sa Pilipinas. So understood lang na mga non-Muslim ang ating mga silingan. Sila ang majority. So pwede na ito gamitin ang ilang mga gipanggamit. Pwede na ito suotin ang ilang mga t-shirt, ang ilang mga plato, ilang kutsara, tinidor, tanan, pati ginikuran nila, pwede ginikuran. Sa unang panahon, ang atong mga katigwangan sa una, kung sa katong ginikuran sa mga non-Muslim, hugaw. Ang uban, ginamagnasan nito mayo, ginahugasan, kay hugaw lagi daw. Una na ang mga katigwangan sa una. Ang mga baso, dito na hugas na yun na. Hugas. Pero sa Islam, ang paraan sa Islam, itong baso ang igamit sa non-Muslim, pwede na nimo dili na hugasan. Pwede na nimo dito gamit. Ang ilang plato, pwede nimo dito gamit. Sa ito pa, pwede ka mukhaan sa karinderya. Pwede ka mukhaan sa mga restaurant. Mo na ang hukom sa Islam. So, klaro kayo, di ba? Doon ta sa an-najasa. An-najasa. Plural sa najis. Najasa. Plural sa najasa. Najis. Di mana? Severely mahugong kayo. Ang kinahanglan, pag-alimpiyuhan, pag-amagnasan, niya dili, pwede mo gamitin sa ang iyong gamit sa pagsambayan o kung sa pagkadihan. Ano yung kinatawag na najis? Totally hugaw din siya. So, dapat dito sa Muslim, kinahanglan na maglimpyo siya sa iyang kaugalingon. Ha? Kaya ginasuot, dapat wala najis. Sa iyang area, iyang pagsambayanan o pagsimbahan, dapat limpyo. So, inana, ang taong Muslim, bago siya musambayan, klaroon sa iyang lugar o ang iyang gamitin ng tubig, ang iyang suoton, wala yung najis o dili najis. Ha? Sigurado na to. Sige na nimo, kinala, wala yung najis o wala ibuhat sa najis. Ang lugar nimo, kinala, wala yung najis. O, ang imong pag-gamitin ng tubig, dili najis. Iwas, mugamit ka ata, dili dawatong sa Allah subhanahu wa ta'ala musabay ang batal, invalid. Sa mga sinina, musabay gibawal sa lalaki. Gibawal sa lalaki ang mugamit o silk. Dili siya najis, pero gibawal na sa ating Islam. Dili pwede sa mga lalaki ng mga Muslim na musuot o silk. O, nigamit ka o palit sa hayop. Nga wala ni aling procedure. Wala ka rin gamit ng palit sa hayop. Wala ni aling sa tama o iyong mga procedure. So, dili pwede. Invalid ang iyong sambayan anak. O, nagsambayan ka sa lugar ng hugaw, najis. Sana nagsambayan ka sa siyar, najis pa na. Dili ka pwede magsambayan sunod sa banyo. Najis, bisang pa o fully tiles ng iyong siyar. Hindi ka pwede magsambayan nila. So, nga na siya. O, tubig. Tubig. Nag-abdas ka of juice. Nag-abdas ka of kape. Dili siya najis, ha? Dili siya najis. Pero dili man na siya pwede i-abdas. So, batal ang imo abdas, batal ang imo sambayan. Kung yan, nakasalakot ka. Muna siya. So, klaro kayo. والأصل الذي تزال به النجاسة هو الماء فهو الأصل في التطهير لأن الله سبحانه وتعالى وصفه بذلك كما في قوله تعالى وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به. Ang origin daw sa pagtanggal sa hugaw, ang tubig. Ang tubig. Mahuni ang origin sa pagtanggal sa mga hugaw. Gusto ka maglimpyo? Gamit ang tubig. Na ay ibang mga tao na huwag ko makulong. Sobra
kasuranan siguro pagsabot sa paglimpyo o sa dili sila tanawa pati punta na ito. Dili ta kaligo kung may sabon o shampoo. Tama mali. Kung maligo lang ka nga dili ka mogamit og sabon o dili ka mogamit og shampoo sa pagsulti sa imo, ligo balik kay murag wala ka naligo. Murag nahulog nga dili tubig ang makapalimpyo sa hugaw. Nakasabot mo sa punto. Nahulog nga dili tubig ang makapalimpyo sa hugaw, kundi ang sabon o ang shampoo. Kung inana ato ang konsepto nga nung dili man ta manabon sa pag-abdas. Tama mali. Kung tanawin mo ang procedure sa pagligo sa Nabi Muhammad SAW, walay sabon na nahismutan dito. Pati po sa pag-abdas, wala nahismutan ang sabon o ang shampoo. Pati po sa pagpanlaba. Sa pagpanlaba, dili ka makapanglaba kung may sabon. Pero sa Islam, bisag walay sabon, ang tubig mo'y bugtong makabalik sa ulo. Halimbawa, karang imong t-shirt, nahugawan sa ihi o tali sa bata. O, ikaw mismo. Sa kitinundian, ikobertik, yan nahugaw. Siyempre, dili mo siya malaman kay way sabon. Unya, kung wala kay pampalit o sabon, madugay, istak, malimaho. Kaya nga naman, ang nakabutang sa itong una-una, ang sabon may makapalimpyo. Okay. Hagito na ako ang musulti nga, ang sabon may makalimpyo. Paglaba, magamit ang gamit ang sabon na walay tubig. Kaya ako manlaba, tubig ang gamit ko may sabon. Kaya kaligo, nagamit ang sabon o shampoo yung gamit ng tubig. Simple lang. Inana ang Islam. Kanang nabilin sa imong sinina, sa imong pantalon, nga lakra sa hugaw, dili na na siya hugaw, limpyo na na siya. E nga naman, nahugasan naman imong tubig. Ang baho, Ustad. Walay problema sa baho, dili na jis. Ang ibasyan dili ang baho. Wala nagbase ang Islam sa baho. Kung dili katong najis mismo, katong hugaw mismo, kung matanggal mo ang hugaw, wala tanggal na siya. Wala nagsulti ang Nabi, wala nagsulti ang Islam, limpyuhin ninyo ang najis pinahagi sa sabon o shampoo. Wala nagsulti ang Islam. Ang gisulti ang tubig. Pero karon, tungkol sa mga advertisement, tungkol sa globalization, so, sa mga advertisement na silaw ka, ang tayo ay bisa na mag-isprehan lang, di mo puti na. Di na gamitan puso-puso. Ang aligay, ihubo lang di mo hugaw, puti ka siya. O dili ta magpadala sa kasilaw sa advertisement. O dili, nga itong sundo na nga ito ang tulo sa Islam. Inana kasimple. Inana kayo kasimple ang agam Islam. Pero, dili man haram na mugamit ka. Dili haram na mugamit ka sa sabon. Dili haram na mugamit ka pamaputi. Dili man haram na mugamit ka shampoo. Dili man siya haram. Pero ayaw pagkabuhata nga, part siya sa paglimpyo. Ayaw siya niyata. Ayaw siya i-insist nga dapat siya part siya sa Islam. Although, nagtudlo ang Islam sa paglimpyo, di ba? Kalimpyo. So kung paggamit ani, murag mahulog siya ng wajib, siguro mawajib na po siya ang paggamit. Pero dili ko nato i-insist nga part na siya sa tudlo sa Islam. Kaya ang akong kasabot sa tubig, tubig na. Wala sabon, wala siyang pudri. Tanawang ito sa mga tala. وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُمْ بِهِ. Ipapanaog niya sa inyo ang tubig gikan sa langit, liyutahhirakum bihi, para ganito ninyo paglimpyo. Kung pasabot ang ulan, usamay pagkasabot ninyo sa ulan, apil ba sabon o shampoo niya? Di ba wala? Wala apil ang chlorine niya. Wala apil ang oxalic niya. Lawa na wala apil ang super wine niya. So klaro, nga tubig yun ang origin. Pero kung magamit ang sabon, wala yung problema.
Sumul Ustaz dengan kelas. Walay problema, kasulti na natin na itong ihaging simana. Walay problema sa pag-inom sa ulan. Kaya ang ulan, limpyo, klaro ang dinigil sa Quran. Pero, ang pangutana niya, kung naagad ba ka sa pag-inom sa ulan? Naiuban na naanad, napiuban nga wala. Inanalan na. Vice versa lang. Una nga najis. Kanang hubawit kayo. Dili siya pwede gamiton, dili siya pwede katon. Najasa al-mayyita. Ang hayop na matay. Dili pwede katon ang hayop na patay na. Kung ang gobyerno hugot nga nagabawan ani sa pagbaligya, mas labaw ang Islam na hugot nga nagabawan ani. Dili pwede sa tao nga Muslim nga mukhaon ng patay na hayop o ibaligya. Dili pwede. Nagsulti ang Nabi ang Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaykumul maytah. Gibawal, klaro ang isulti sa Allah. Hurrimat, giharam, unlawful sa inuha ang pagkaon o pagpamaligya sa mga hayop nga patay. Wa ma quti'a min al-hayy, liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma quti'a min al-bahima wa hiya hayyah fa huwa mayyit. Ug katong parte sa lawas sa hayop nga buhi nga natanggal, dili pwede kadto pagkakanon. Halimbawa, naghakbas na dahil agi nga hayop tanding ba o manok, pagtigpas nimo ning lapos ang imong sundang, ang imong lagaraw sa tingin sa paa sa kanding naputol. Dahil kaayos ako ning sumpah. Pero ang balaod dili pwede tukanon, dili pwede ibaligya. Considered kadto nga najis ugaw. Klaro ha? Kaya sa hadith na Nabi Muhammad SAW, kung sa daw katong parte sa hayop nga nakuha, natanggal, o nabugto, wahiyahaya na buhay pa siya, fahuwa mayyit, considered siya nga patay. Dili siya pwede, sa tuwa karoon daghan, na yung matay nga manok, ihaw niya kanto. Naay effect naay dakong side effect ang pagkaon o hayop mamatay. Naay side effect. Ano man? Once ang hayop mamatay, bisang pausap pa ihaw ni mo anak, di na kaawas ang talang dugo. So, ang bakterya o ang kagaw naaman sa dugo. So, pagkamatay niya, stop ang dagat sa dugo, ang circulation sa dugo. So, isang pag-ihaw mo, pagpaawas mo sa dugo, na yung awas na dugo, pero kamay lang. Pero katong mga ubo na dugo, nagpabiling sa iyahang dugo. Kaya pagsumba mo, pagprito mo, nakaon mo ang kagaw, nakaon mo ang bakterya. Kung sa Islam, kinahanglan yun nga, sumbalion, gulgulon ang liyon ko niya, ipagawas ang tanang dugo kay dito nagpundo ang ugaw. Mauna hikma sa pagsumbali pag-ihaw. Mauna siya. Wayustad ka minal mayyita mayan na ay ipalabig ang Islam sa mga hayop nga nangamatay. Kung pasabot, pwede natin katbot. Minsan patay na. Usa magkanto, mayyitatu samak wal jarad. Liqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam, uhillat lana maytatan wa daman. Amma al-maytatan fal-hut wal jarad, wa amma ad-daman fattihadu wal kabid. Patay na isda o patay na kanang apan-apan. Dua magkaklase ng apanapan. Apanapan sa sabot o kanto, apanapan ng mukha o umay. Katong grupo. Katong grupo ng mga apanapan na kanko. Ipaklong. Dagko siya, mga grupo sila, nga once muabot sila sa palayan, sorry ang imong palay. Sorry kay mga hurot yun. So, ipwede sa agama Islam ang pagkaon sa ilahan. Dahil
Gihalal sa kuha ang duha ka klase nga patay ug duha ka klase nga dinuguan. Duha ka klase nga patay ug duha ka klase nga dinuguan. Wa amal may katahan ang duha ka patay hud wal jarad. Hud kanang mga pating. Diba? Sagaran mga pating mga matay sa mga sa dagat. So makakita ng pating nga patay na bisang pagdabot ng tulog adlaw, pagkadlaw sa kasimana sa kabulan, pwede pa natin nakakot. Kaya nakita ko na sa Nabi Muhammad SAW, ang mga sahabat naglayag, nakakuha sila o akong ihog, pating. Akong gitanaw sa dictionary, mga sperm whale. So ako kayo ng sperm whale, diba? Mga inani ka na ko. So, taon sila, unya, nakaabot sa Nabi Muhammad SAW ang ilang gibuhat. Nangutan, ya Rasulullah, halal ba ang kuwan, kini-kini-kini? Ang ipangutang sa Nabi, nagdala ba mo? Nagdala ba mo? Napa ba mo idala? Sagot pa sagot, sayang nga, huklit ko siya, halal siya. Kaya nangayo pa ng Nabi Muhammad SAW. Wa amma ad-daman, duha ka klase na dinuguan, abtihal wal kabid. Kabid katong murag kidney. Kabid. Abtihal katong murag baga. Baga, diba ang baga? Dugo man sa kanan. Katipod itong kidney, dugo. So pwede ito siya katon sa hayop. Isda, kung sa kubalian na hayop. Manok, pwede na siya katon. Maura na ang duha ka klase nga dinuguan nga halal. Maura po na ang duha ka klase nga patay ang ihalal. Gawas pa na, haram. Dili, pwede. Bisan ko sa pagkadako, matinganan tanong. Bisan ko sa pagkadako sa isda, matinganan tanong kung pa may luto tayo. Muna ang hukum sa agama Islam. So, dili siya ugaw. Wa mayta ma la damalahu, o kalimpyo sa mga insekto nga nangamatay nga walay dugo. Masalang langaw, lamok, lamlak, kanang amigas. Amigas, ok, kanang nahal, kanang bubuyog. So, may ka, malada ka na atong patay ng mga insekto nga walay dugo. Dili siya ugaw. Dili siya makonsider nga najis. Limpyo siya. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه ثم لينزعه. According sa Nabi Muhammad SAW, sulti ang Nabi, kung naadaw-langaw nga nahulog o ning tugpa sa inyong ginainom, falyugmishu, dili niya kuwaon. Iyang lumson niya itong langaw, kadali lang, mga 1 to 2 seconds, kadali lang. Pagkaman, ilabay niya. Then, pwede ko inulog ito. Nahulog lang. Ano man? According sa scientific, sa mga scientists, ang diskubra nila, ang langaw, Allahu alam, may bugtong insekto nga naay disease, huwag na ako'y tambal sa iyang disease. Nagdala siya sakit, naalagyan sa iya ang tambal sa sakit. Ang katunga sa iyong lawas, sakit. Katunga sa iyong lawas, sakit. Pero ang katunga sa iyong lawas, tambal sa iyong sakit. Nagdala siya kagaw, wala ko kabalo kung asa napit nga parte sa iyong lawas. Tuba o wala. Ang importante, ang tunga, ilaw sa iyong pako, ugaw. Disease. Kunya, ang pikas po, ilaw sa iyong pako, mo ito'y tambal sa iyong disease. Allah Akbar. Siya lang bugtong insekto. O ito, nasunod ang Nabi, pagkahulog niya sa pagkaon, automatic ang buyanap sa imong giinom, katong iyang sakit, yung bakterya. Puti panlaban niya. Pagkahulog niya, automatic spread out ang iyang
ugaw. Kung saan man to aron mawala tong agaw, imo daw lungsod ang katong langaw dito sa ubos ng Panginoon. Tusok ko yung pailaw, 2 to 3 seconds, pa, ilabay. So, limpyo na ito ang imong inom. Ang nahita ko sa tuwa, nailangaw, yabo. Automatic, yabo. Ang problema diyan, ang init ang imong inom. Di pagkanan mo, mapasok din yung tudlo. Namin kutsara, ako na istorya na. Limpyo na ito siya. So, na-discover yan na sa mga scientist. Na-discover yan na. I-research ninyo na. Bugaw na ang mga ilim mo. Consider siya ang bugaw na. Wala man yung mga posisyon. Wala na yung mga posisyon. Inana kasimple. Inana kasimple ang itutlo sa agama Islam. عظم الميتة وقرنها وظفرها وشعرها وريشها وصوفها وجلدها. Magpasabot, suwag sa hayop, bukog sa hayop, balahibo, yang yang unod ay ang panit. Ang panit. Considered sila na dili ugaw. Hayop mga namatay, hindi sila ugaw. Pero sa panit, dahil procedure anak, ito ginatawag nila na dibag katong lugnuran o asin. Igulan. Dahil procedure sa panit. Pero ang importante, dili ugaw ang ilang mga suwag, ang ilang mga bukog. So, dili siya considered na najis. Inya, lain sa ka pangitabo, lamang marang Nabi SAW ala syati Maimuna al-Mayyita. Naglakaw daw ang Nabi Muhammad SAW niya, talabyan niya si Maimuna na namatay niya sa kasya, anak kahirong. Namatay pa. Nga, nangutarong Nabi Muhammad SAW, hal na nakatong ihaba intafa'tum bihi. Nagikuha unta ninyo ang iyang panit sa karnero niya. Yung inyong procedure ba? Inugnuran kasi para mapahimus na ninyo. Nga, pakalo ang mga tao, hindi na hamay kita ya Rasulullah. Pero Rasulullah, paano pahimus na pamalang mga patay naman ang hayop? Patay na? Kung masabot murang bugaw na ba? Ginaginanglan. Kala, فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنما حرم أكلها. Sa kamatuuran, diharam lang sa patay ng hayop ang akal, pagkaon lang. Diharam sa patay ng hayop ang pagkaon. Pero ang pahimus lang ninyo, ang iyang panit, pwede na, ang iyang kanang balahibo, pwede na siya. Pero tama na, nasa insakto nga procedure. Wakadhalika labanuha wa samnuha. Pasabot ang hayop na namatay niya kasi gatas, pwede pa ito siya. Wa samanuha, iyang fats. Kaya sa panahon sa Nabi Muhammad SAW, ginakuha nila ang fats sa hayop. Dua kabuk ang ilang ginagamitan nato. Ginahimo nilang syabaka, kanang kandila. Ginahimo nilang kandila. Ang kadua, ginahimo nilang duhon, kanang gel sa ilang mga buhok. Muna ginagamit nila sa kanang mga taba sa hayop. Sama ng tawagan. Kaya na hadith ang Nabi Muhammad SAW namutana si Salman o hadith na giniwayat si Salman Al-Farisi radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah SAW ipamutana daw ang Nabi Muhammad SAW ang dalika bahin na ng utang ng taba sa hayop o gatas sa hayop o namatay. Faqala al-halal ma ahalla Allah fi kitabih wal haram ma harrama Allah fi kitabih wa ma sakata anhu fa huwa mimma afa anhu. Ang halal mao na katong ihalal sa Allah Subhanahu wa ta'ala sa Quran. Ang haram mao na katong iharam sa Allah Subhanahu wa ta'ala sa Quran.
wa ma sakata anhu fahuwa mimma afa anhu. Katong hilom lang daw ang Quran o ang Sunnah o pasabot, gipwede ko sa iyo nga. Klaro ang ayat, klaro ang hadith na ay mga panghitabo nga hilom lang ang Islam, hilom lang ang Quran, hilom lang po ang Sunnah. Kung pasabot, pwede ka ito siya pagbabato. Pero dapat mangusong ka punta. Mangusong ka ta. Dili po yun, wala mo po nakadungong anak. Pero although na. Ayun ang pagbuhat-buhat ng istorya, halal ni. Halal ni, may problema ni. So, dili pwede. So, ninamot na itong ito siya. So, ipadayo na po natin sunod lunis ang atuang tubig ko. Lalagyan punta sa najis. Napunta sa najis, wala pa talaman. Ato pa rin ipadayo insya Allah subhanahu wa ta'ala. Kung sa pagkat mga butang na najis, na dili siya pwede kanor, dili siya pwede suoton, dili siya pwede gamitin pagsambayan, dili ka kay najis siya. So, nala tayo nakuha nga, pipila ka mga najis. So, dito sa kaputro, kasi nga mga pangutanan, so makita sa kapila na minuto kasi ng mga pangutanan. Pero, constant, yung pupo sa bata, 7 months. Kung lalaki, ay dili hugaw yun. Ang lalaki dahil ang lalaki ang babae. Ang lalaki, kinahanglan mawag sa 2 years old ka na mukhaon na siya o kanang kanon. Mukhaon na siya kanon. Once magsugod na ang bata, labi ng lalaki, magsugod siya kaon ng mga hard, hugaw na ang iyang buko niya. Pero ang babae nga bata, sukat sa pagkanak, najis yun. Najis yun. Sumotong i-differential ang lalaki o ang babae. Terus ka naman sa pili ka nang buwan kanta mo ba na ako na pamilitan nga na kanan mo sa buwan ba sa kulang kita buwan o dili. Sa hadith sa Nabi Muhammad sallallahu nasulti na naman mo, although musulod po ang tanan, imo lang bisik-bisikan ang tubig, di na kinahanglan naman. Bisik-bisikan ang tubig. Kaya ang Nabi Muhammad sallallahu gatagan sa bata o pag-focus niya, iiyan siya. So, nag-request siya tubig, iyan ang bisik-bisikan ng iyang tao. According, mapalaw ng bata, dili pa mukhaon ng foods, di pa mukhaon na itong roti ba? Di pa mukhaon. Pero once babae ka ng mong ihi o malibang, mong isko, tanggal lang din mo. Laban mo utong na ikaw lang sa ugaw niya. Pero hindi sa walang problema na. Walang problema. Apil siya sa hera. Apil siya sa ering. Apil siya sa ering. So, dili najis ang iyang iting. Dili najis. Pero kung kaya di mo tangkalo na niyang ugaw nga dili mabata ang iyong sambayan, buhata. Pero kung dili mo makaya, patayin sa iyong sambayan, walang problema. Dili siya considered na najis. Pero 2 instance na itilapan ng iyo, hindi pa na-ibig. Depende sa kadaghan sa tubig, sa quantity sa tubig. Depende sa quantity sa tubig. Like quantity na ginatanawan na. Sa pahulang niya. Ahugaw na na. Video. Ay, dili makakuha ang tilam sa iyo. Pwede pa ito iyang sa para kami sa yung kakay ko na rice. So, magpapalong mo sa madami mo sa pag-kiri-kiri ko po. Pwede pa sumali yun? Pwede pa. Kaya na pa masaya kinabuhi. Pwede pa na sa sumali yun. Mintras na pa masaya kinabuhi. Basta nag-YouTube pa. Considered pa man ang abuhi. Considered pa doon siya ang abuhi para sa mga ulama. So, pwede pa siya, insyaAllah. Pero visual lang ha. Hindi ka matakdan sa sakit sa hayop. Mga mga delikado diyan. Ayaw ipasumbo ang imong kaugalingon. Kaya pag kabalo na bata ng Islam, na i-protectionan sa tuwa. I-protectionan ng atong 5 kabuo. Apil na niya ang atong health, siha, wal badan, atong badan, atong sarili, atong panlawas. Ano mga kuwas, masakitan ka. Di pa ka makaperform sa sumo sa mga tala. Kaya naman, ituyo man yung mga sakit.
tuyuan man nimo kay kabalugan na patay ka na. O nagtingal na tungod sa sakit. Niya tungod lang kay gusto kang kao mo gi sumbalik lahat kasag mahalan kay sakit. So murag nagpakamatay na ala. Pero once kita sa trabaho lang hindi ang trabaho kaya sa construction pwede ba ka wala dito pare kaya ikaw dito ko Sabi ngayon, pwede ka magtayo ka na. kaya mo Pwede ba? Pwede. Ang Islam, di mo news mo masaklol. Islam, aga mga reliyon nga simple. Nga kaya. Baga sa panalito na affordable tayo. Sahal tayo sa iyo kayo Islam. Tanang problema na ay solusyon na. Dili ko sa Islam na mamili ko ang kinabuhi sa tanong Muslim. Kasana, nakasahabo. Diba? Mamili ko man yung kinabuhi na kaya ikaw lang magyapin magantos sa sakit. Magkutang tayo, ikaw lang magyapin ang mas mo sa puso.